Humansa na itabong pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City. Gilaraw karon sa Cotabato City ang pagmuntar og mga CCTV sa mga tulungaan sa syudad. Ani ang report ni Tony Humamil. Naghatag og kabalaka dili lang sa mga opisyal, apan lakip na sa mga residente sa Cotabato City ang nahitabong pagpamomba sa mga teroristang grupo sa Dimaporo Gymnasium sa Mindanao State University sa Marawi City niadtong December 3 sa buntag. Busa ginatun-an karon sa sangguniang panglungsod sa Cotabato City ang CCTV Ordinance number 4682 sa syudad. Gilaraw sa City Council nga madugang sa mandato sa maong ordinansa ang pagbutang og mga CCTV sa sulod o gawas sa mga eskwelahan sa lungsod, mapapribado man o pampubliko, lakip mga opisina, ilabi na mga covered court o gymnasium sa mga tulunghaan aron ma-monitor ang lihok sa mga tao nga pasulod og pagawas sa institusyon. Ang hiling ko lang siguro, Mr. Chair, ay to revisit the ordinance. Kung may mga amendments, siguro dapat ma-amend at nakasad lamang sa ordinansa ay sa mga pampubliko at mga establishmento lamang po. Siguro po panahon na para pag-aralan ito at maidagdag na malagyan ng mga CCTV, yung mga institutional places. Ilawom sa maong ordinansa, dili dapat moubos sa 720 megapixel resolution ang CCTV camera kini aron tin-aw ang kuha. Sumala sa konsehal, daho kining tabang sa pagresolba sa mga kaso o mga insidente labi na may kalabutan sa mga hulga sa seguridad. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.